Nay. Pero mo tana? Kanoy ba asa inyo ha? Asa inyo ha? Ah. Ha? Naro kay pangutana ha? Nakadawat ba kag buwak sa una? Valentine's Day ron. Ah. Ha? Ah, di ta ko kay kwarta. Taga tayo buwak. Ah, di Ah. okay kwarta. Wa may bayad. Ah. Dara. Ah. May bayad. Oh, may bayad. Valentine's Day ron. Da dugay pa oy. Ha? Dugay pa. Valentine's Day ron. Eh, sa alam mo kari. Asa de bana nimo di ay? Salamat sa puldo are. Ana ra diha? Oh, are. Biliran. Dili mo magditron nga Valentine's Day. Ba. Salamat pa nito. Inay, advance Valentine's Day. Ah. Woo. Balik man. Ha? Balik man. Di nakabantay ko nga si ate rin nagpanday ba? Aw ka na ra ka bungbong ha. Ikaw nagpanday ana te? Oo, kani. Tao na ning kuan. Kamao ra kang panday ana te? Ah, ako ra bitbang ang bahay kay kini way isuhol. Nana to koy pangutana. Anday way isuhol. Ganihara ko sig balik-balik kuan ba kanang kita ko ate nga siya ra nagpanday ng balay na to ko pangutana kanang sukad-sukad na nakahatag na ba kaniyag buwak. Valentine's Day ron. Wa. Ha? Sukad-sukad sa inyong kuan kaminyo ang pila nung katuig? So ana, nagto. 30 ka katuig na mo. Iti-it may may kasal. Wa jud kasuwag hatag og buwak. Ah, sa may wa man uso na hatagan. Wa mo uso sa una. Ya, tagan taga higayon makahatag kag buwak sa imong kuan. Paris. Na mo na. Ihatag. Bayad gini. Ihatag og buwak. Di ba magbayad may ani? Di eh. Ha? Di. Ay, di. Imuha ra guna ihatag sa imong asawa. Putos lagi. Ya, doa tadi. Oh. I love you. Ah. Asa pamati ti nga nakadawat na kag buwak. Oh. Ah, nalipay god. Asa dapit mong Ah, gito. dapat gid. Oh. Salamat mo ning tinapay dugang di ay. Ning porta mo ning putos dai no. Nana lang papalit sudan. Ay, ang bata nga gatuwa dito sa nay ubay ka kolektor moari magdag isda ini wa pa man mauli. Nga karon wa mo sudan ron. Ah, wa mi sudan buntag. Ah, dapat sa pampalit sudan. Salamat kay sir. Okay. Kari mo sa mo iyong palit og sudan ni isda ani. Eh, trabaho nimo karon oy. Wa sa mo kay daot ni hong kuan ko ani, di lang ko kadaro. Uy, trabaho ninyo duha. Baldado. Balay ra mo. Meron balay ani. Asa ka te? Wala to? Okay, mangita ko kog lain. Oh, okay, salamat naman. Ah, sige. Asa ka te? Ay. Labay-labay ini de. Hey. Pero mo tana? Sod ka? Asa? Kinsa may kawan naman diri na eh? Lor. Asa man ko maghawid ron? Ay, diri te, pero kita. Kada nako pangutana te ba? Sukad-sukad nakahatag ba nagbuwak nimo si kuya nimo? Buwak. Buwak buwak magutot-utot to itang gihatag. Buwak dai nga tinuod dai ka nang humot ba? Di baho to, buwak ka. Awa di wa pa di ka kadawat sa sukad-sukad te. Di ba nauso sa among panahon sa una? Apa? Man sa una. Ya taga si ate ko ang buwak. Ah, tagaan kaya ako. Ah, lan ako kag pakapi. Salamat na. Taga tagbuwak ba? Salamat. Salam nakadawat na kag buwak. Unsa may Salamat ko karon. unsa may pamati nga nakadawat nga buwak? Kapis kay pagka. Matag hubot hubot pa ron. Te. Eh te ada buwak te ah. Vlog. Ha? Wa pa ka kadawat og buwak sa una te? Ah, wa pa dai? Asaman din. Di kon ba happy Valentine's ba? Ah, mao ba? Ipakuratan man minimo ini da humot labag ang buwak ka mahal. Kuna. Humot. Tagsaya. Ako, ihatag pa rin ako nito. Mana mana. Ah, ako ani. Ay, sud ako asa kang buwak ay. Ah, sige. Happy Valentine's. Bye. Nay, pwede mo mangutana? Ha? Pwede mo mangutana? Taga-asa ka? Kandumayaw. Kandumayaw? Ano man? Ikaw ra kauban dire? Ha? Ikaw ra sa wa ka kauban? Asa imong bana? Tapo kay mga anak lagi. Dugay na. Ilan na edad nimo ron? 87. 87 na ka? Pwede. Taga-asa ka diri sa Merkado? Ah, nagpalit ko isda gamay. Kung tabako kay na malit og tabako sa mga. Ah, palit ka isdag tabako. Kaya nakoy hatag ng buwak na kay Valentine's Day maron. Happy Valentine's Day na. Happy Valentine. Ron. Pamot? Sit. Citrus. Unsaon man ani mo ron nga naman ay kuan? Gibangan. Ha? Unsaon man ani mong nami gibangan? Uy, abay abay ron din eh. Di ah. Oh. Mo na guna. Thank you, thank you. Thank you for this giving. Di nalabyan mo ta kanya ikarang usa balo ay kay wa kay kauban. Ah, okay ra. Nga hinay na kimlakaw. Anak ka mo kay. Di pampalit sa ano? Ha? Pampalit sa daan. Naghan naman. Ha? Naghan naman ipapalit na. Yan naman. Ah, Ha? yan ang Ah, dapat po puro mo ano. Thank you. So, pila mo na. Oh. Wala kay pampalit dagang buwad. Tabako. Tagagasa ka kang dumayaw. Mayaw. Wala na kay anak. Ah, mga minyo na. Ah, ikaw na lang usa sa mong bahay. Akong akong bahay. Luya pa ta. Ang dako na ko ang bahay. Ipuyan sa akong anak. Kuminyo. Ya. Ang na ako nagpilit. Nagko ako nag nagkwarto ko nagpilit mo yung Noora ko na ako. Salamat, Are. Sige na, ano na ko na. Ah. Bye. Bye.